Ani ramday kadali kita kwarta. Sus na ramday ay. Kabisi ba ni mga tao? Isyos kat ngil. Hindi totoo yan. Dugay pa move on. Oh no! Pag may tag pangwartahan na nis online, naman kay pangwartahan na ni. Ni? Ngita tabi. Sana all. Sa mo ni? Magic? Asa na kagikan na? Magic? Isa ka ni magic eh. Peke man siguro na ganun dili man. Awaton do na to bi. Ato kalha. Wato na bi. Uy, ara. Yung sa ito. Laman. Balihon ka na ako. Sana all. Ang galing! Ang galing! Oh my God! Wow! Yeah, boy! Wow naman! Wow! Ani ramday kadali kita kwarta. Sus na ramday ay.